Happy New Year sa tanan! Happy New Year, everyone! Yeah! Sa bata ron ka New Year! Sus ning mga bataan ni. Human ang New Year, karon pa nagsaba-saba. Nakadani pa jug bata o utro pong sabaan, bantay mo ning ako ah. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year sa tanan! Bang! Happy New Year! Gawa sa New Year eh! Basa bata ron ka New Year! Grabe na mulag bay! Saba-saba man sa dalan! Uy, Toy! Happy New Year ya, Toy! Oh, Happy New Year mo na mulag! Rang-rang lami kaysa lang! Ay sus, rangrang ramday naka-rapid backfire ni! Wow! Sugas sa motor mo na mulag oy! Ay siyempre, loaded yun ni! Everyone! Putik ka mas kay William mo, karon po ng New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Ako na ana oy! Sa mamreklamo mo kada mulag na New Year man ron. Bang! Di oy, saba kay mong giduk-duk-duk-duk di oy. Sabang duk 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 masaba na imong girang rang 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 diya. May man ako kay sabay sa uso. Ang imo kay low budget man imong tirada. Ay pagbuti na mulag kay kanya-kanya matag trip. Ay New Year! Sus ning mga bataan ni. Human ang New Year karon pa nagsaba-saba. Stoy. Sabaan niyo di ay human namang New Year. Uy, magbuot man ka. Nakatulog mi atong New Year mo nang karon mi nag-celebrate. Gratis na masaba lagi ning tiguang diri damulag. Anak ginayay basta mga tiguang na hilig yun ang mga saba. Bisay tiguang, mas tiguang pa mo sa kuwang mga buhanga mo. Sabi nga na ay, kay anak mo gid ang mga tiguang di kasabay sa mga batanon karon. Gani no. So damulag. Dayo ati bayo ay. Bantoy bay. Gabi naman ay mo atoy sakit na mga isdulonggan na. Ah, kamura ba ni kabalo? Ah, grabe kusugab og tiyo ray. Dako may katambok sugod. So di gyud mo maghilom diya. Nakadani pa jug bata o utro pong sabaan, bantay mo ning ako ah. Lah, papi. Lah. Pamalik pa mo diya.